Papaulio na dinhi sa Sugbo ang kapin 200 ka mga pulis nga nagsilbing augmentation team alang unta sa nakansilar nga special election sa Negros Oriental. Gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, tigpamaba sa hepe sa Police Regional Office 7, Police Brigadier General Anthony Abirin, nga kasamtangan adunay realignment sa puwersa sa mga kapulisan sa Riyon 7 subay sa maong kanselasyon. Naka-add ta dito og around 200 police personnel from RMFB purposely to augment our force in Negros Oriental. So right now, since there is a cancellation, ibalik sa to sila sa RMFB, but anytime if there is a new development, we are going to realign our forces, then we will reassign them back to Negros. Gipasalig hinuon sa PRO 7 ang ilang padayon nga pagmonitor sa kahimtang sa seguridad sa probinsya sa Negros Oriental. Base sa latest monitoring sa maong probinsya, 0 ang crime rate atol sa barangay ug SK elections ni adtong Oktubre. Dugang pa ni Pilare nga anda moabag ang kapulisan sa bisag unsang kabaguhan sa desisyon sa Commission on Elections ug sa ubos balay balauranan. Taliwa sa gihingusgan nga kampanya batok sa illegal nga droga sa rehiyon, naobserbahan ang pagkunhod sa mga nasakmit nila nga illegal nga drogas atol sa mga operasyon. Matud pa ni Pilare nga kung itandi ang ilang mga nasakmit karon tuiga sa tuig 2022 na matikdan ang dulaan 32% nga pagminos sa mga confiscated illegal drugs. So walay undang ang pagpanakop sa Police Regional Office 7 because this is the specific instruction of our Regional Director, Police Brigadier General Anthony Abirin, nga kinahanglan ang atong units on the ground will focus on the fight against illegal drugs. Of course, this is taking a cue from the BIDA template of our Secretary Abalos, kining buhay ay ingatan, druga ay ayawan. Base sa ilang mga impormasyon sa intelligence monitoring, sagad sa maong illegal drugs nagikan sa Luzon nga nakasulod sa Central Visayas pinaagi sa pagkarga sa barko. Miabot sa kapin 5,000 ang anti-illegal drug operations ang napahigayon sa kapulisan gikan Enero ning tuiga nga miresulta sa pagkasikop sa dulan 6,000 ka mga sospek. Foremost of which is kining programa sa atong regional director nga dad-on gyud ang kapulisan ngadto sa dalan. Then walay puas ug walay undang nga pagkandak sa police operations. Makita ninyo, magsige man mag-report ninyo, no? Daghang kaytang taong nadakpan, daghang drugas na confiscate because this is a specific instruction from the regional director himself, Police Brigadier General Anthony Abirin, that there should be no let up in our anti-crime strategies because that is one of the techniques in order that kining atong mga criminals, they will not have that opportunity to commit their crimes. Kini si Mary Francis Lin Kaayon alang sa MyTV Cebu.